Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong buntag, mga igsuon ko ni Kristo. Nini katulong nga Domingo sa Kwaresma, giawhag kita sa atong Ginoong Hesukristo sa pagtan-aw sa atong kaugalingon ug pagsusi sa atong kinabuhi. Kay kun dili kita maghinulsol ug mobiya sa atong mga sala, mga pukan gayud kita. Pero dili kita ngay mahadlok mo duol sa Ginoo aron mangayog pasaylo tungod kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Sa ulugon tang gugma ug kaluoy sa Ginoo uban sa pangaliya nga unta maghari na ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga nasod sa Ukraine ug Russia. Og sa dili pa kita magsugod sa santos nga misa, gidapit ko kamo sa pag-ampo alang sa kanonisasyon sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos, Obispo Teofilo Camomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ug uban sa itong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, ato sab ihalad kining mosunod nga mga pangamuyo. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees do bend, though straight and tall, so must we to others call. Lord,
long have I waited for your coming home to me and living deeply a new life. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanino. Mga igsoon, iyan na kita sa ikatulong nga Domingo sa panahon sa Kwaresma. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala, pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Ikaw kami ani, aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw ang Ginoo among Dios, kaluyan mo kami. Ginoo, Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo. Nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos. Ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises mao'y nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro ang pari sa Midian. Usa niya na kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Duulon ko ug susihon ko kining katingalahang butang sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya. Miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan. Moises, Moises, siya mitubag. Unsa man? Ang Dios miingon, ayaw pagduol. Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa, gitabunan ni Moises ang iyang naong, kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang
tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos, busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabuno kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Pirisihanon, sa mga Hibihanon, ug sa mga Hibusihanon. Si Moises miingon sa Dios, "Kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo ug mangutana sila kanako. Kinsa may iya ngalan? Unsa may akong itubag kanila?" Ang Dios miingon kang Moises, "Ako mao ako. Ingna ang mga Israelita. Si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo." Unya miingon pag-usab ang Dios, "Kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Diyos sa inyong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan, hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo o kalag ko, tibok kong kaugalingon, dayga ang iyang bala ang ngalan. Dayga ang Ginoo o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong og sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga pagi o iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo, dugayng masuko ug puno sa kayo. Kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang
ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon pan nga espirituhanon, ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila, ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa ni ana, wala kahimut-i sa Dios ang kadaghanan nila. Busa, gilaglag sila o gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan nga pasidaan kanato, aron dili kita magtinguhag daotang mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila, nga gilaglag sa anghel, sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila, ingon nga panig-ingnan nato, apan gisulat kini aron makakaton kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, o Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, tan-awara, tulo na kakaron katuig nga nag-anhian, ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayod ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisan niining tuiga na lamang. Kaya kung libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan,
Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, ining Domingguha, atong nadungog ang pipila ka mga pahimangno, pahinumdom, nga atong nabasa, gikan sa atong mga pagbasa, ug labi na sa Ebanghelyo. Dili man ni nato bag-o kining tagaan tag pahimangno, o warning, o pasidaan, kay kung mupalit bitaw tag mga produkto sa merkado na may mga pasidaan ang uban niini, mupalit ka og ilimnon nga makahubog na may government warning, drink moderately. Ang uban nga mupalit og sigarilyo, mabasa ang government warning, smoking causes cancer. O mupalit og tambal, do na say warning, do not give, do not ayaw ipahikap sa mga bata kay makadaot kini. So dili bag-o nato mga igsuon nga tagaan tag pasidaan. Ang pasidaan dili nato angay ikasuko pero ayaw pod ibaliwala. Sa atong Ebanghelyo karon nadungog nato pipila ka pasidaan pahimangno gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang una niniyang pahimangno mao nga kung adunay kalamidad nga mahitabo, dunay mga tao nga nag-antos tungod sa usa ka trahedya, ayaw baya gyud isipa nga kini timailhan nga sila makasasala. Usahay dali kay ta nga mohimo og konklusyon nga tungod kay sila biktima sa usa ka trahedya, tingali bagyo, sunog, linog, moingon dayon ta nahitabo nila kay makasasala man gud sila. Ayaw baya gyud in taon pagsulti ni ana kay dili Kristohanon ang maong komento. Tataw kayo sa Ebanghelyo, duha ka trahedya ang gisgutan ni Jesus. Kadtong mga tawo nga gipatay ni Pilato ug kansang mga dugo gisagol sa ilimnon. Nasay mga tawo nga nahugnoan sa usa ka tore didto sa construction site, namatay pod sila. Ang unang mga tawo nga gipatay tungod sa inhustisya sa usa ka dautan nga lider. Ang usa nangamatay tungod sa aksidente. Ug ningon si Jesus ayaw pagtuo nga sila mas dautan kaysa uban. Mao na mga igsoon, matnguna nato nga dili ta mohimo nining maong sayop nga konklusyon. Dunay masunugan sa atua, unya ang imuhang balay maoy naluwas ang ilahan na sunog, ayaw dugangi og insulto ang kapait sa nahitabo. Pinaagi sa pag-ingon, ako naluwas, kay hinimba manggod ko, maayong mo ampo, apan kamo, sunog inyong balay, kay di manggod mo hinimba. Ayaw ipataas ang imong kaugalingon tungod sa sayop nga rason. Ayaw po ipaubos ang imuhang silingan tungod sa sayop nga paghukom. Tabangi ang nanginahanglan. Ayaw dugangi ang kapait sa ilang sitwasyon. Ang ikaduhang pahimangno sa atong Ginoong Hesukristo sa Ebanghelyo mao nga samtang dili ta mohimo sa konklusyon nga ang trahedya timailhan sa pagkamakasasala, dili sab nato kalimtan nga ang matag sala usa ka trahedya. Ang matag sala usa ka kadaot. Nagdala kini og dautan nga mga konsekwensya. Mga igsuon, kung magpakasala kita, naghatod kitag kadaot sa atong kaugalingon. Tungod kay ang sala makadaot og makaguba og kinabuhi. Maguba ang imong kinabuhi ug dili lamang ang imuha. Tingali po daghan mga tawo nga madamay. Maguba usab ang ilang kinabuhi tungod sa imong mga sala. Mao nga ang usa ka sala sa katrahedya ug dili nato ni siya kalimtan. Mao kini ang ikaduhang pahinumdom sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa atong Ebanghelyo. Matag sala nagdala og iyang kaugalingon nga kadaot. Tanawa ra gud magisguta sa
7 ka mga uluhang sala. Ang una niini ang garbo pananglitan. Kung ang usa ka tawo sobra sa iyang garbo pagkamapahitason, walay kasiguruhan ang maong tawo nga sa kanunay siya seryosohon. Kung ang usa ka tawo nagsige lang og pamakak, moabot ang panahon nga dili na siya tuuhan sa mga tawo ug pait ang maong sitwasyon. Wala kay laing mabasol kundili ang imo ragyong kaugalingon tungod kay ang sala makadaot, makaguba sa imong kinabuhi. Kung ikaw naulipon sa bisyo ug mahitabo nga nasinati nimo ang daghang konsekwensya sa imong kinabuhi, tingali takboy ang sakit, tingali nahurot ang imong panalapi, kana wala gihapon kay laing mabasol kundili ang imong kaugalingon kay imong gitugutan nga himuon ang maong mga sala nga maoy makaguba sa imong kinabuhi o sa kinabuhi sa imong mahal sa kinabuhi. Mao nga dili nato ibaliwala kining maong mga pahimangno sa atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo karon. Apan usab ang atong Ginoong Hesukristo naghatag kanato ning maayong balita nga atong Ginoo naghatag kanato kanunay og kahigayunan. God is a God who gives us second chances. Kung kita makasala karon, tingali aduna kay laing kahigayunan. Gitagaan ka sa Dios og lugway sa imong panahon dinhi sa yuta aron unta maghinulsol ug dili na magbausikon sa panahon. Mao baya kini ang kanunay nga gipahinumdum sa atong inahan Santa Iglesia labi na panahon sa Kwaresma. Dili ba niadtong niaging Miyerkules sa Badlis gibutangan og abo ang atong mga agtang uban sa pahimangno sa pari nga nagkanayon. Ikaw taw gikan sa abog ug sa abog usab ikaw mubalik. Paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Kini mga igsoon pahinumdom sa kahamubo sa kinabuhi. Sama og abog nga maunalay nahibilin sa usa ka butang nga bag-o pa lamang imong gikuptan sa imong kamot. Bag-o pa lamang nimong nakita o tingali gidaig ang iyang katahom. Apan karon tungod kay nasunog, wala nay laing nahibilin kundi usa ka kumkum nga abo. Ingon ana usab ang kinabuhi sa tawo. Ang lawas sa tawo nga karon tingali atong gidaig kay himsog, matahom, apan inigabot sa kamatayon, pipila ka mga katuigan, wala na'y mahabilin, kundili usa na lamang kakumkum nga abog. Ug tungod kay ang kinabuhi hamubo, gipahinumduman kita sa dili na pag-usik og panahon. Ug mga igsuon ang pagpakasala, gawas nga kini paglapas sa kabubuton sa Dios. Usab kini kapag usik-usik sa atong panahon, kay dili kini maghatod kanato ngadto sa atong padulngan nga mao ang langit. Mao nga gipahinumduman kita sa ebanghelyo karon nga likayan ang pagpakasala. Mutuo sa ebanghelyo. Pasalamat sa Dios nga gitagaan tag laing kahigayunan. Pinaagi og sambingay mingon si Jesus nga ang usa ka kahoy nga igira wala mamunga, putlo na unta sa tag-iya. Apan ingon ang hardinero, ayaw lang usa, tagaan natog chance, atong abunuhan, basin sa sunod tuig, mamunga na kini siya. Pero kung dili gani gyud gihapon mamunga, nan putlon. Mga igsoon pahinumdom ni nato, ang atong kinabuhi kinahanglan nga magmabungahon, mamunga ug maayong buhat. Kung hangtod karon, wala pa ikaw makahimo og daghan nga maayong buhat, kundili mga dautan buhat lamang. Kung daghan ka pa og angay buluhaton apan wa pa nimo buhata, tingali nagmakulang ka sa imong pagmahal, paghigugmag, maayong pagtagad sa imong pamilya, wala pa kaayo magmabungahon ang imong kinabuhi. Kung ikaw nagginhawa pa karon, pasalamat sa Ginoo. Kay sama sa kahoyng igira, gitagaan kag lugway sa tag-iya, wala ka putla dayon. Uban sa panghinaot, nga gikan unta karon, dili na ka magmausikon sa imong panahon,
maningkamot na nga magbag-o sa kaugalingon aron nga mamunga ang kinabuhi ug mga maayong bunga. Kay katapusang pahimangno sa Ginoo, ingon siya, kung sa sunod tuig dili mamungang kahoy igira, nan mahimo ng putlon. Mga igsoon, wala ta masayod kanus a maputol ang atong yutan-on nga kinabuhi. Tinuod, God gives us a lot of chances, a lot of second chances. Pero sa kaadlaw ni ana, you will run out of second chances. We will run out of second chances. Tingali nga atong mga sala karon, wala pa kaayoy dautan nga konsekwensya. Wala pa kaayo makadaot o makaguba sa atong kinabuhi. Gipasaylo ka sa Ginoo. Wala niya tuguti nga maguba ni imong kinabuhi. Pero hangtod kanusa. Tingali sa dili madugay, ang imong mga sala nga gibalik lang gihapon, tingali og makaguba na gyud ni sa imong kinabuhi. Ug moingon na lamang ikaw, ulahin na ang pagmahay ug ang pagbasol. Mahimo sab nga sa atong kinabuhi kay sama og kahoy nga igira mabut ang takna nga putlon kini, wala na tay second chance, napupos na ang kahigayunan. Ulahin ang tanan ug moatubang ta sa Ginoo ug muhatag og husay sa atong kinabuhi. Mao nga mubalik ta sa panawagan nining panahon sa Kwaresma. Hinumduman nato nga hamubo ang kinabuhi. Dili ta magmausikon sa atong panahon. Tumano nato ang mga pahimangno sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ta mohukom sa atong isig katawo. Kung sila nag-antos, nakasinatig trahedya, ayaw isipa nga sila mas makasasala kay kanimo. Tan-awa ang imong kaugalingon ug timan-i nga ang sala, matag sala, usa ka trahedya. Tungod kay kini, nagdala og pagkadaot, pagkaguba sa kaugalingon. Ug labaw na gyud nga makadaot kining sala nga mortal. Kay mao kini nagpatay sa kinabuhing Dios nun sa atong kaugalingon. Mao kini nagwagtang sa grasya nga makasantos. Unta, mubalik ta sa Ginoo, kumpisal sa atong mga sala, ug himuod ang tinuuray ug kinasingkasing nga pagbag-o, pag-usab sa kaugalingon. Atong tan-aw ng atong kaugalingon, unsa pa man kaha, ang mga kahiwian nga angay natong tuliron, ang mga sayop nga angay natong kurhian, ang mga sala nga angay natong basulan sa kinasingkasing gayod. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita alang sa nagsingabot nga piniliay sa atong nasod, aron kita tinud-anay gayod nga mupadayag sa kabubuton sa Dios, kinsa nagiya alang sa atong maayong kaugmaon. Sa matag pangamuyo, kita moingon, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga putlo na unta sa panggamhanan ang punuan sa korupsyon, aron mamunga sa kalambuan ang atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Niining panahon sa pagpangandam sa eleksyon, dili unta kita magpadala sa mga pagpanghulga, pagpamugos, kabangis, ug sa terorismo. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga sa ilang pagpangampanya, ang mga kandidato dili unta manghaylo sa katawhan, manumpa nga bakak o magtuis sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo.
nga ang matarong nga konsensya mao gyud unta ang among lig-on nga basihan sa pagpili sa mga kandidato, dili ang mga propaganda. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwas sa kami, Ginoo. Nga hupayon na unta sa Dios ang mga masakiton nga nag-antos sa hilabihan nga balatian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwas sa kami, Ginoo. Nga mabayaw na sa kadungganan sa altar ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwas sa kami, Ginoo. Nga ang atong mga sakripisyo ug mga pag-ampo nga gihalad alang sa mga minatay, mamunga unta sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwas sa kami, Ginoo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit no nga mahan, nining panahon sa Kwaresma, gihatagan mo kami igong panahon sa kabag-uhan, mamunga unta kami diha ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panubino nga abot sa yuta, nga ginama sa kamot sa mga tawo. Mahimo silang kalanon sa kalagalang kana amo. Daygon ang Dios, daygon ang Dios, daygon ang Dios ang tut sa kaangturan. Daygon ang Dios, daygon ang Dios, daygon ang Dios ang tut sa kaangturan. Mga
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Kawaton utas Ginoo ang sakripisyo gikan siyang mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw, niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nganha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Daygunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Hang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luwas sa kalibutan nga nagtubo sa namo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panilay. Hinunua luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala. Kaluy, kaluy, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala. Kaluy, kaluy, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming anias sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo, Ginoo, nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanato nining santos nga Eucharistia, nga atong nahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors ug sa tanan nga nagpaluyon ni ining atong kasaulugan karon. Mapasalamaton usab kita ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Benny Tao, ang Episcopal Vicar sa unang distrito sa Archdiocese sa Sugbo, ug team moderator sa team of pastors sa St. Joseph the Patriarch Parish, Mabolo, Cebu. Og padayon gihapon ang atong paghisgot-hisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa umaabot nga piniliay karong Mayo ini kahuman ini atong santos nga misa.
ug sa laing bahin sa makausap pa, kami mohangyo na usab sa inyong tabang. Palihog ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Mga igsuon, ipadayon nato karon ang paghisgot-hisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa politika nga pinasikad sa atong Kristohanong pagtuo alang sa umaabot nga eleksyon karong Mayo 9, 2022. Ug tubagon nato ang inyong mga pangutana aron kita malamdagan ug magiyahan. Unsa man gyud pasabot ni ining separation of church and state? Diha sa Article 2, Section 6 sa 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, nag-ingon nga ang separation of church and state shall be inviolable. Ang gibugato ni ini nahimutang diha sa parte sa estado o gobyerno. Nagdili kini sa gobyerno sa pagpanghilabot sa kalihukan sa simbahan. O gilig-on kini pinagis pasalain pang artikulo diya sa Article 3, Section 5 nga nagpahimangno sa gobyerno nga kinahanglang hatagan ang simbahan sa kagawasan sa pagbansay sa unsa mang kalihukan nga may kalambigitan sa pagpahayag sa ilang pagtuo o kinahanglan nga protektahan sa gobyerno ang gitawag natong religious freedom. Nining bahina, gusto natong klarohon nga ang separation of church and state wala magdili sa simbahan sa pagsaway sa mga hiwi nga binuhatan sa atong gobyerno. Obligasyon ug misyon sa simbahan ang paggiya sa katawhan, ilabi na sa moral ug espiritual nga aspeto sa kinabuhi sa katilingban. Ug sanglit ang kasagaran sakop man sa simbahan bisan gani ang naas sa pangagamhanan, angayan lang nga kita manginlabot usab alang sa kaayuhan sa tanan. Ug kay nagkaduol naman ang eleksyon, giawhag ko kamo sa pagsangpit sa Ginoo nga unta magiyahan kita sa pagpili sa mga kandidato nga tiunay ang pagserbisyo ug ang pag-alagad nato nga mga katawhan. Tungod kay ang boto nato sagrado. Ang boto ko ug ang boto mo kaugmaon nato.